Maayong buntag! Kamusta? Ako si Teacher Fresi, kindergarten teacher sa Tangan Integrated School. Bagong pagtulunan na pod ang atong pag-aambitan karon. Anian na kita sa Quarter 1, Week 1, Day 5. Kung diin, pagahisgutan nato ang ngalan sa atong eskwelahan. Kahinumdum ka pa ba sa inyong natun-an kagahapon? Mahimo ba nimong isulti ang imong natun-an? Tama! Atong gitun-an ang bahin sa mga buluhaton, panahon sa pagtuon nga naa sa balay. Karong adlawa, tun-an nato ang saktong pamaagi sa pagpaila-ila sa kaugalingong pangalan o pangalan sa eskwelahan. Pagpahibalo sa mga gusto o dili gustong butang o buluhaton o ang hanay nga pag-isi, pagunting o pagpapilit sa papel. Usa ta magpadayon, palihog sa pag-andam sa mga butang nga atong gamiton sama sa sunanan o larawan sa eskwelahan na koloranan. Sunanan sa pangalan sa inyong eskwelahan, gunting, colored paper or construction paper, papilit, tracing paper nga nakasulat ang pangalan sa inyong eskwelahan, o lapis. Andam ka na bang magtuon? Maayo! Andam na pod ko sa pagtudlo. Kung walay hulga sa sakit sa coronavirus, ang bata nga kaparehas nimo nag-aadto sa eskwelahan aron magtuon. Nakakita ka na ba sa inyong eskwelahan? Nakasulay ka na ba magsulod sa eskwelahan? Unsa ang pangalan sa eskwelahan kung diin ka nag-eskwela sa una? Karon, unsa ang pangalan sa inyong eskwelahan? Kini usa ka picture sa eskwelahan. Kolori kini gamit ang gusto nimo nga color. Pagkanindot! Ang imong gibuhat usa ka buluhaton kung diin ikaw nagpakita sa pagpili sa gusto nimong color o pamaagi sa pagtrabaho sa atong buluhaton. Ang eskwelahan adunay nagkalahi-lahing bahin. Adunay mga classrooms kung diin ginatudluan ang mga bata nga sama nimo. Lingaw og sadya kaayo magtuon kay kamo nagkat-on sa pagsayaw, pagkanta, pagsulat, pagbasa o guban pa sa sulod sa classroom. Adunay pangalan ang matag eskwelahan. Unsa ang pangalan sa inyong eskwelahan? Pangutan-a ang imong kauban ug unsay pangalan sa inyong eskwelahan. Unsa daw to? Isulti pag-usab. Atong kompletuhon sama ni ini. Ako si Fresi, nag-eskwela sa Tangan Integrated School. Ikaw na pod. Ako si nag-eskwela sa balika pag-usab. Pagkamaayon nimo, ayaw kalimti ang pangalan sa imong eskwelahan, ha? Karon, aduna kitay buhaton. Ang tawag ni ini kay school mosaic. Ipagawas ang mga giandam nga gamit. Ang
unang buhaton kay magunting o maggisi o gagmay nga construction paper kung walay gunting. Magpatabang sa paggamit sa gunting o maghinay aron malikayan nga masamad. Ikaduha, ipapilit ang mga ginunting o ginising construction paper sa larawan sa pangalan sa eskwelahan. Maghinay sa paggamit sa papilit aron dili kini mausik. Ikatulo, ini kahuman nga malukop kini og papilit, isuti ang ngalan sa imong eskwelahan. Nalingaw ka ba sa imong gihimo nga school mosaic? Unsa gani ang pangalan sa imong eskwelahan? Pagkamaayo nimo, imo gyud kining hinungduman. Ang sunod nato nga buhaton mao ang pagsubay sa ngalan sa imong eskwelahan. Ipagawas ang lapis ug ang papel nga adunay subayanan nga letra sa ngalan sa imong eskwelahan. Sama niini. Gamit ang lapis, subaya kini. Pagkahuman og subay niini, isulti ang ngalan sa imong eskwelahan. Human ba nimo tanan og subay ang pangalan sa imong eskwelahan? Kamaayo gyud nimo kay imong nahuman ang imong gihimo. Nganong kinahanglan man nga makabalo ka sa pangalan sa imong eskwelahan? Sakto! Kinahanglan nga makabalo ka sa pangalan sa imong eskwelahan kay aron kabalo ka mo tubag ug adunay mangutana nimo ug tungod kay isip usa ka estudyante, kinahanglan kabalo jud ka kung asa nga eskwelahan ka nagatungha. Kung pwede na magklase sa eskwelahan, unsa man ang mga gusto ug dili nimo gustong buhaton sa eskwelahan. Hinaot nga ang mga gusto nimong buhaton, makaayo ug makapalipay kanimo ug ang mga dili gusto kay lisod buhaton. Imong tun-an sa pagbuhat. Ngano kahang importante man nga ang mga bata nga sama nimo nagaskwela? Sakto! Kinahanglan nga ang batang sama nimo nagaskwela kay aron magdako nga adunay nakat-unan. Kabalo mo basa, musulat, muihap, ug uban pa. Gawa sa pagtungha sa eskwelahan, aduna pa bay laing lugar o pamaagi sa pagkat-on? Sakto! Bisag gawas sa eskwelahan, mahimo sad nga makat-on. Adunay lugar sama sa public library. Pwede usab mag-adto dito kauban ang imong mama o bisag kinsa nang migiyan nimo. Makat-on pagbasa sa palengke. Plaza, sulod o gawas sa balay. Maskin asa daghan o pwede makat-unan. Labinag daghan kang butang nga mga makita. Importante, aduna kay kauban nga mutudlo o mupailakan nimo sa mga butang sa palibot. Pero, wala usab kini nagpasabot nga dili ka kinahanglan mo eskwela kay daghan gihapon og mga pagtulunan nga mas maayong matunan sa eskwelahan. Hinaot nga daghan kag nakatunan karong adlawa ug sa tibuok semana. Ayaw kini kalimti, padayon sa malipayong pagtuon. Maayong adlaw, daghang salamat ug hantod sa sunod. Bye-bye!